Muna yung mama guys, nagputos na sa notebook. Ready na ni for school. Muna yan. Muna yung mama niya guys. Mama niya na. May kayo guys, putos. Putos-putos na ang school. Pang school ni Nilangga. Ni Inday. Pang school ni niya. Muna yung ibuhat karon guys. Ang iyahang double line for grade 1 para sa grade 1 guys. Ini iyaha yang gikuan pud guys, yang gitrabaho naghapon sa trabaho nya ang iyang anak guys dara guys. Ang iyang anak na nakakita mo guys, ang iyang anak guys dara dong iyang anak guys. Ni guys yang anak na forting isihagid guys. Wani ka kita guys kay dito sa Solo di man makita, dito sa Gaos di man makita diri kay tinted man ni. Wala ni kuan siya guys, nilili siya. Wala. Ka-lipstick guys. Wala na. Iyang kuya guys, gwapo, tisoy. Tisoy yung kuan guys. Iyang kuya.